paminaw mga igsoon, live kita karon nining orasa sa tuwang Facebook, no? Nakalapas kita og mga 20 minutos. Mga igsoon, sa dili pa ko mo padayon sa unahan, maayo na sa katahuran sa among labaw nga magtutudlo. Mao ang among magtutudlo, Supreme Divine Master Pope Benito Quiapo, ayong buntag ni Sir, uban sa tibok ng pamilya, ang nanay, spiritual nanay, ay buntag kaninyo. Ingon lang usab sa akong mga dusi, mga igsoon, no? Mga kardinal, ngayong buntag, o sa tanan ng mga bishop, ngayong buntag usab, o kutob nga maabot hini nga to ang live, no? Tibok kalibutan niya ang atong live karon mga kaigsuonan. Mga igsoon, daghan karon ang nagtuo nga kanang mapintas sa mananas nga migimaw sa dagat nga pulok og sungay. Ang unahuna sa mga tao niini, ang unahuna nila mao gayod ang mapintas nga mananak ilang giliteral nga niini mugimaw diha sa dagat nga adunay pulok ka sungay. Mao ni ang wala nila masabti ug unsay buot ipasabot kanang giingon diha nga mapintas nga mananak nga adunay pulok ka sungay. Wala man nila masabti. Nga naman, tungod kay mao man ang gisulti sa ilang mga pangulo, mao pud ang gisulti sa ilang mga ministro, pare ug uban pa nga ilang gisamyaw nga kanang mapintas nga mananak nga ilang gitawag og serpente nga mogimaw sa dagat nga adunay napulo og sungay. Ilang literal nga kini mananak. Mao nga masabot nato mga kaigsuonan nga sa paghatag nila interpretasyon dili haom, no? Kaya wala man nila masabti ka ng gingon sa revelasyon o pinadayhan. Sa dili pa nato ni ipadayon mga kaigsuonan, kay layo man ta karon atong kumustahon ang atong igsoon diha sa USA, Maryland, kay Cardinal Ambrosio Rizani uban sa tibok niyang pamilya. Maayong buntag kanimo diha o belated Happy New Year. O diha sa Seminarya Antique kay Bishop Arturo Flores Amaba ug uban pa sa iyang mga sakop diha o diha sa Cagayan de Oro, no? Tanan ng mga tigpaminaw nato diha, no? Mayong buntag o ingon man usab nga sa atong mga followers dinhi sa Facebook, mayong buntag kaninyong tanan. Hinaot nga kung agi sa inyong timeline, kinahanglan maminaw lang mo, kinahanglan analyze ninyo, ha? Dili pwede nga mo comment mo dayon nga wala pa mo mahibalo o unsay dagan sa unahan sa atong ihatag karon nga tema. Mga igsoon, ato usab nga ipahibalo dinhi sa Facebook nga open na ang atong massage clinic diha mahimutan sa Bonifacio Street, Barangay Bagtin, Dapitan City, Luyo sa DNCC, no? Diha sa may PC, personal collection diha sa second floor. Naa atong clinic diha o ang atong clinic
International Everlasting Life Therapeutic Massage Incorporated. Nga ang founder or president niini mao ang atong labaw nga magtutudlo nga walay lain mao gayud Supreme Divine Master Pope Ginito Gian. Naa diha mga kaigsunan kadtong gusto nga mahibalo o gusto nga magpa-atimang silang kalawasan, pwede mo. O pwede usab kamo nga motawag sa atong hotline 917-2015. No? 917-2015. Una ang atong hotline dito sa massage clinic nato nga mahimutang sa Bonifacio Street, Barangay Bagting, Dapitan City. Mga kaigsunan, akong ipadayon ang mga kumon nga namuna kanang ingon sa Revelation chapter 17 verse 12. No? Mo kini ang nasulat sa balaang kasulatan. Kaning ingon dinhi ug ang napulo ka buksungay nga imong nakita, kini sila maong napulo ka mga hari nga wala pa managpakadawat sa harianong kagahom. Apan ilang pagadawaton ang pagbulukan, ingon nga mga hari sulod sa usa ka takna, kauban sa mapintas nga mananap. So layo ra kaayo ang ilang gihatag nga interpretasyon. Tanawan niyo mga kaigsunan, ilang gisinggit, ilang gisangyaw, nga niini pagbantay mo kay naay mapintas nga mananap nga gimaw sa dagat nga adunay napulo ka sungay. Mao na mga kaigsunan, ang makahatag og husay niini kana lang niyon sa banay muna. Atong basahon og ang kanang liyon sa banay ni Huda, maora ba ang makahatag og interpretasyon ini? Makahatag og kahulugan ini? Atong basahon ang hingon sa Revelation chapter 5 verse 1 hanggang 5, no? Atong basahon. Ug nakita ko sa tuon kamot ni adtong naglingkod sa trono ang usa ka basahong linukot nga may sinulat diha sa sulod ug sa likod niini nga minarkahan og 7 ka timbre. Ug nakita ko ang usa ka kusgan nga manulunda nga nagapahibalo pinaagi sa matusog nga tingog nga nagaingon, kinsa ba ang takos nga makaabli sa basahong linukot o sa pagtangtang sa mga timbre nini. O walay mausa sa langit o sa yuta o sa ilalom sa yuta nga arang makaabli sa basahong linukot o sa pagtan-aw sa sulod nini. Og nakita ko mihilak sa makusog kay walay bisan kinsa nga nakaplagan nga takos sa pag-abli niini o sa pagtan-aw sa sulod niini. Unya usa sa mga ansyano ingon kanako, ayaw paghilak. Tan-awa nagmadaugon ang yun sa banay ni Huda, no? Ang gamot ni David nga tungod ni ana makahimo siya sa pag-abli sa basahong linukot o sa mga 7 ka mga timbre. Ang liyon sa banay ni Huda si Kristo na. Kay diha sa banay ni Huda ni gawas man si Kristo. Sa to pa si Kristo ang makaabli sa basahong linukot nga mao kining Biblia. No? Si Kristo lamang ang makaabli
ug makahatag og husay sa mga sambingay nga dili kaya nga hatagang husay sa atong mga kaigsuonan nga mga pastor, ministro, pari ug uban pa nga magsasangyaw sa tibuok kalibutan. Imo dayong pangitaon kung asa ka ng Kristo. Kay kanang Kristo mao man ang makahatag niini og kahulugan sa sambingay dinhi sa balaang kasulatan. Imo kanang pangitaon taliwala sa daghang mga magsasangyaw sa tibuok kalibutan. Kay dili nimo makita si Kristo diha sa mga kahilayan, sa unsang matang sa pasugalan, sa unsang matang diha sa sabungan, o unsang matang nga niini makita sa mga tao diha sa dili maayong mga buhat. Kung dili makita nimo si Kristo diha alwala sa tanang mga magsasangyaw tungod niini, mailhan nimo o masaksihan nimo nga niini makahibalo siya sa paghatag ug sa pagtug-an sa mga butang nga tinago nga niini wala matug-an sa akong Ginoong Kristo sa unang panahon. Imo na yung pangitaon sa taliwala sa tanang mga magsasangyaw. Busa open-minded kita sa tanang mga magsasangyaw nga mudula dinhi sa kalibutan nga magsinggit sa ngalan sa atong Ginoo Hesus Kristo. Sa pagpangita nimo mga kaigsunan, diha nimo makita ang tinuod o unsay kahulugan sa sambingay sa giingon sa pinadayag nga niini nakita ni Juan Evangelista didto sa pulo sa Patmos nga niini gisulti nga ang napulo ka bugsungay, no, ang napulo ka bugsungay nga imong nakita mao ang napulo ka hari. Ang napulo ka bugsungay, asa maning napulo ka bugsungay? Mo kini ang napulo ka sungay sa mapintas nga mananap nga mohari sulod sa usa ka takna. Imo na yung tan-awon kung kani literal nga mananap. Kay imo na kauban sa mapintas nga mananap. Imo na yung tan-awon nga kaning mananap literal kaning nga mananap. Imo na yung tan-awon pag ingon sa ang napulo ka bugsungay na imong nakita, mao ang napulo ka hari. Buot pasabot, hari, walay hari, o walay mananap nga mulingkod sa usa ka tangna kauban sa mapintas na namin. Kaning hari, tao man eh. Tao man eh. Mao nga ang napulo ka bugsungay nga nakita ni Juan Evangelista sa pulo sa Patmos, mao di ay ang napulo ka hari nga wala ka manag pakadawat sa kayanong kagawad. Apan ilang pagadawaton ang pagbulutan ingon nga mga hari sulod sa usa ka tangna. Kato pa ang kining napulo ka sungay o hari, mulingkod sila sulod aning usa ka takna kauban sa mapintas nga mananap. Imo na yung tan-awon kay kini hari tao ni nya mulingkod sila sulod sa usa ka takna kauban sa mapintas nga mananap. Imo na yung tan-awon ug unsa kini mapintas nga mananap. Ang mapintas nga mananap mao ni ang gobyerno ni Kristo kay pinaagi niini kaning napulo ka sungay aning mapintas aning gobyerno sa Dios nga mulingkod sulod sa usa ka takna. Sila di ay kini mo laglag, no? Kaning napulo ka sungay sila ang laglag sa daotang babae. Sila ang maglaglag sa daotang babae. Atong basahon ang giingon sa 17:16.
Ha? Masabot dayon nato nga sa gobyerno ni Kristo, ha? Sa gobyerno ni Kristo, ang napulo ka sungay nga muhari sulod sa usa ka takna, ang ilang trabaho sulod aning usa ka takna, mao gayon ang nagdumot sa daotang babae. Atong basahon ang gingon sa 17:16. Ha? Diara. 17:16. O ang napulo kabuok sungay na imong nakita, kini sila o ang mapintas sa to pa kanang napulo ang mapintas sa to pa kanang napulo ka sungay ni Kristo, unsa di ang trabaho anang napulo, ha? Maoon niya ang managdumot sa daotang babae. Ha? Unsa ko to? Ang napulo ka sungay ni Kristo, sila ang magdumot, no? Sila ang magdumot sa daotang babae. Ha? Kita mo mga kaibigan. Magdumot, no? Magdumot sa daotang babae. Sato pa sa gobyerno ni Kristo, kinahanglan jungtan kining babae na mao ang ilang pagaladlagon. Sato pa masabtan nato mga kaisunan na aduna dai sila tahas, aduna dai sila trabaho, nga sila ang maglaglag sa daotang babae, no? Maglaglag. Sato pa, huwag tangon di siya makisunan. Ha? Huwag tangon. Sato pa, wadun sila. Wadun kining babae. Ha? Wadun kining babae, kining daotang mga babae, wadun din siya kay imong maglaglag. Magdumot sa daotang babae, pagalaglagon, no? Pagalaglagon. Ha? Pagalaglagon. Ha? Paglaglagon. Pagalaglagon. Ang daotang babae, kato pa, wadun tang-taon kining daotang babae, kay pirti ka daotang kining babae. Unsa pa ang lain nilang trabaho ang napulo? Atong padayonon pagbasa. Ug siya, kanang bayi, ug siya ilang pagalaglagon, ug pagahubuan, ug pagahubuan. Ang unsa? Ang babae. Unsa may buong pasabutan ng pagahubuan? Ha? Pagahubuan, meaning kuhaan o katungod. Kuhaan o katungod. Kato pa, unsa man ni siya? Kuhaan o katungod, kuhaan o authority. Kaning babae. Unsa pa? O ang iyang unod, ilang pagkakanton. Ha? O ang unod, anang babae, pagkakanton. Unsa man? Unsa yung pasabot ang unod, pagkakanton. Kuhaan. O kadatuan. No? Kuhaan o kadatuan. Na. Unsa pa? Ha? Unsa pa? Atong padayon ng pagbasa.
siya ilang pagasunugon, no? O ilang pagasunugon pinaagi o kalayo. Kung sa may pasabot ana, pagasunugon pinaagi o kalayo. Sa to pa, no? Kanang pagasunugon pinaagi kalayo, ang kapungot ni Kristo kay tungod nini kinahanglan gid sila sunugon pinagi kalayo ug pasabot sa gobyerno ni Kristo wadton sila tanan. Ngano man pud nga dumtan kini sa napulo ka sungay ni Kristo kaning babae. Ngano man unsa gid ay kadautan, unsa gid ay ka sobrang dautan kining babae. Ngano man nga aduna may trabaho ang napulo ka sungay ni Kristo nga niini managdumot sa daotang babae, pagalaglagon, pagamubuan, ang unod pagakanon ug pagasunugon pinaagod kalayo. Ngano man tungod kay kaning babae hilabhan pagdala. Tungod niini ang babae kay dautan man kini sa tanang dautan. Atong tan-awon karon og kinsa kining babae? Kinsa gayud kining babae nga dumta ni Kristo ug uban sa iyang napulo ka sungay, napulo ka hari nga molingkod sila sulod sa usa ka tanan. Tan-aw na to mga kaigsuonan. Ug unsa kining babae sa kasulatan? Atong basahon sa 17:5. Atong basahon 17:5 diara. Ug diha sa iyang abtang nahisulat ang tinago nga ngalan. Sa to pa sa abtang aning babae nahisulat ang tinago nga ngalan. Unsa nga ngalan? Mao gayud ang Babilonia. Nahisulat mga kaigsuonan. Manahisulat sa iyang abtang ang tinago nga ngalan nga mao ang Babilonia. Ngano man ni? Nganong Babilonia maning babae? Unsay istorya aning Babilonia nga pagadumtan ni Kristo o sa napulo ka sungay? Dinhi mo pasabot mga kaigsuonan. Nganong dumtan ni Kristo ni? O anang napulo ngano man? Imo dayon tan-awon ug imong balikan ang istorya sa Babilonia. Unsa may istorya sa Babilonia ni atong panahon? Kinahanglan balik ta sa panahon nga ang hari nga mao gayud si Isias. Kay dito nimo makita ug unsay istorya aning Babilonia nga mao ang dumta ni Kristo ug sa napulo ka sungay. Atong balikan sa panahon dito ni Isias nga hari. Ni atong panahon nga si Isias nagmasakit. Nagmasakit si Isias. Ug niini nagsugo ang Dios dito ni propeta Isaias nga kinahanglan adtuon niya si Isias ug papangandamon kay siya mamatay. Ug niadto si propeta Isaias kang Isias ug iyang gisuginlan nga mao kini ang sulti sa Dios kaniya nga papangandamon siya kay mamatay siya. Sa diha ni talikod si Isias nga hari
nitalikod siya sa dingding ug iyang giampo. Nag-ampo si Hezekias sa Dios. Sa iyang pag-ampo, iyang gipangayo sa Dios nga siya naglakaw sa tanan sa kabubuton sa Dios. Siya naglakaw sa kabalauran tulumanon ng mga sugo. O tungod nini nihilak sa hilabihan ngayon si Hezekias. O dito nakita sa Dios nga nakita niya nga mihilak si Hezekias. O dito gipasubuan dayon sa Dios si Propeta Isaias. Gipabalik na po si Propeta Isaias sa Dios. Ina dito si Hezekias. Mapapangandamon siya. Ina si Hezekias kang Propeta Isaias. Ina si Hezekias. Mapasibugon ko ang iyang anino sa napulo o 5 kanika. Atong basahon o unsay istorya sa panahon ni Haring Hezekias. Tanawa. Sa ikaduhang sulat sa mga hari 20. Atong basahon o unsay istorya gyud sa kinabuhi ni Hezekias. Diara mga kaigsunan. Ikaduhang sulat, no? Kaduhang mga hari 20 magsugod. Diara. Kaduhang mga hari 20. Atong sugdon pag istorya dito sa kinabuhi sa hari nga mao si Hezekias. Yara mga kaigsunan. Ang pagsakit ni Hezekias o pagkaayo. Mao ni niadtong mga adlaw si Hezekias nasakit nga nagaungaw sa kamatayon. Og si Isaias nga manalagna ang anak ni Amos miadto kaniya og mingon kaniya, kini mao ang gipamulong ni Kristo. Hikayon mo ang imong balay kay ikaw mamatay og dili mabuhi. Sunan ka mga kaigsunan. Unya hilingi niya ang iyang naong sa bumbong o nag-ampo kang Kristo nga nag-ingon. Hinumdumi karon muni ang pag-ampo ni Hezekias ngadto sa Dios. Hinumdumi karon o Dios, ako nagapakiluoy kanimo. Giunsa ang paglakaw sa tubangan nimo sa kamatuoran og sa usa ka hingpit nga kasing-kasing o gibuhat o kadtong maayo sa imong panan-aw o mihilak si Hezekias sa hilabihan. O naitabo sa wala pa minakaw si Isaias ngadto sa kinataliwad-an sa syudad nga ang pulong ni Kristo midawat kaniya nga nag-ingon. Bumalik ka o ina si Hezekias, ang prinsipe sa akong katawhan, kini ang gipamulong ni Kristo, ang Dios ni David, nga imong amahan. Gidungog ko ang imong pag-ampo. Nakita ko ang imong mga luha. Ani karon, ikaw pakaayuhon ko sa ikatulog ka adlaw. Ikaw musakang ngadto sa balay. Bisan sa tibok niyang gingharian, mawalain asa naman diara. O dungagan ko ang imong mga adlaw sa napulo o 5 ka tuig, o ako magaluwas kanimo niining Sildara gikan sa kamot sa hari sa Assyria
ug ako magapanalipod niining sudara tungod sa akong kaugalingon ug tungod sa akong alagad nga si David. O si Isaias mingon, kuhaa ninyo ang usa ka tinurta nga igos o ilang gikuha o ilang gibutang sa ibabaw sa bubag o siya na. O si Sikyas mingon kang Isaias, unsa ba ang ilanan nga si Kristo magaayon kanako o ako musa ka ngadto sa balay ni Kristo si Kristo. Nangita si Sikyas ang ilanan. O si Isaias mingon, kini mao ang ilanan kanimo. Gikan kang Kristo nga buhaton sa Dios ang butang nga iyang gipamulong. Magauna ba ang anino sa napulo kalag? O mosigog ba sa napulo kalag? O si Sikyas mitubag, usa ka masayon nga butang nga ang anino mohilig sa napulo kalakang. Dili, kung dili pasibuga hinuon ang anino sa likod sa napulo kalakang. O si Isaias nga manalagna misinggit kang Kristo o iyang gipasibog ang anino sa napulo kalakang sumala sa nahimo sa orasan ni Ahaz. Ni atong panahon na ang hari sa Babilonia mao si Birudak Baladan, nga anak nga lalaki ni Baladan nga mao ang hari sa Babilonia. Nagpadala, kinsa nagpadala? Si Birudak Baladan. Nagpadala og mga sulat og usa ka gasa ngadto kang Isikyas kay nadungog siya. Nadungog siya nga si Isikyas nasakit. Nahibalo si Birudak Baladan nga niadtong panahon na nasakit si Isikyas. Mao nga nagpadala siya mga gasa. Nagpadala siya sulat dito kang Isikyas. Tanawa. O si Isikyas namati kaniya o gipakita nila ang tibok balay sa iyang ama. O gipakita, no? Ni kanila ang tibok balay sa iyang mahal nga mga butang. Ang salapi o ang mga bulawan o ang mga panakot o ang mga mahal nga lana o ang balay sa iyang hinagiban o sa tanan nga mga nakita sa iyang sa mga bahandi. Walay butang sa iyang balay bisan sa tibok niyang hindrian nga wala ipakita kanila ni Jesus. Tanawa mga kaibigan. Gisulti diri nga pag-adto nila dito kay nagdala mo sila mga gasa kadtong mga tao nga naa dito. Unsa pong kabuhatan, hindi pakita man po ni Isikyas ang tanang mga butang, ang mga bulawan, ang mga panakot sa iyang balay. Itong mga lanang, kung walay usa sa iyang balay, wala niya makita. Karon pinasuko man si Isaias. Unsa isulti ni Isaias? Ningon si Isaias unya miadto si Isaias nga manalagna kang Isikyas nga hari. O bingon kaniya, unsay giingon niining mga tao o giingikan sila nga nanganuman kanimo. O si Isikyas mingon, sila gikan sa layong yuta bisan sa Babilonia. Kadtong mga tawhan gikan diay sa Babilonia. Karon kay gikan man sila sa Babilonia, unsay sulti? O siya mingon, unsay nakita nila sa imong balay? Si Isikyas kutuba, ang tanan nga ania sa akong balay ilang nakita walay butang sa akong balay nga wala nako ipakita kanila. O si Isaias mingon kang Isikyas, pamatia ang pulong ni Kristo. Ania karon ang mga adlaw moabot na nga ang tanan nga anaa sa imong balay o ang nigom sa imong amahan hangtod niining adlaw pagadan kong ngadto sa Babilonia, walay makabili ng ulong si Kristo. So natuman kadtong giingon sa Isaias 46:11.
Ha? Unsay giingon sa Isaias 46:11. Atong basahon. Tanawa. Natumang yun, mga kaigsunan. Ang gingon ni Isaias nga walay usa nga dili pagadadaan sa Babilonia. Atong basahon ang 46:11. Araw. Isaias kapitulo 46 versikulo 11. Yaraw. Nagatawag sa usa ka dumadagit nga langgam gikan sa silangan ang tao sa akong pagtambag gikan sa usa ka halayong nga yuta. Oo, ako na nga gisulti, ako usab nga pagahinabuon kini, ako nga gitinguha, ako usab nga pagahinabuon. So natuman, nga adunay langgam nga dumadagit gikan sa silangan. Unsa nga silangan? Babilonia. Natuman ang giingon ni Isaias nga walay usa nga dili pagadadaan sa Babilonia sa ato pa mao kadto ang pagbihag sa Jerusalem dito sa Babilonia. Masabot dayon nato mga kaigsunan kay bihag man ang Jerusalem, ang katawhan sa Dios dito sa Babilonia. Ngano man nga naa may Dios sa Jerusalem. Mao kini ang katumanan nga ang hari sa Babilonia nga si Nabucodonosor dili kadto motuo sa Dios sa Jerusalem. Kay niini mga kaigsunan, dili siya motuo sa Dios sa Jerusalem. Mao bihag sila sa Babilonia. O niini kay dili man sila motuo sa Dios sa Jerusalem. Kasi Nabucodonosor dili gid motuo sa Diyos sa Jerusalem. Kaya ang Diyos sa Jerusalem, si Kristo man, unya sa atong tima, ang napulot na sungay o hari. Sila ang managdumog sa daotang babae ng mga Babilonia. Na ang hari sa Babilonia, sila Nabucodonosor man. Na sila Nabucodonosor, dili mo to sa Diyos sa Jerusalem nga mao si Kristo. Busa, laglagon kaning Babilonia ha. Huwag tamo ni, anong Babilonia ha. Pagahubuan kuhaan ang katungod. Kuhaan ang authority. Ang tunod pagkakanong kuhaan ang kadakuan ka ng Babilonia ha. O pagasunugon pinagit ka na yun. So natuman, mga kaigsunan, na adunay langgam nga dumadagit gikan sa silangan ng mga Babilonia. Nga mao gayud si Nabucodonosor. Mao kadto ang pagbihag sa Jerusalem. Wadto sa Babilonia, nga niini si Nabucodonosor ang hari niya itong panahon. Mao to ang pagbihag sa Jerusalem sa katawhan sa Dios. Nang karon kay ato man gining pangitaon nga kaning Babilonia si Nabucodonosor na nang kay si Nabucodonosor na ato ayong pangitaon ang istorya ani. Kailangan naman sa pinadayag, naan naman sa revelation. Sa ito pa, imo dahil pamalikon ang istorya sa Babilonia. Diha, sa usa ka nasod, nga niini ang gingharian, gikuha sa dito sa Jerusalem, dito sa ang gingharian, gikuha dito, gihatag man sa usa ka nasod, sumala sa atong Ginoong Jesucristo. Iya maging gisulti nga ang gingharian, pagkatuwaon ni kaninyo, o igahatag ngadto sa usa ka nasod nga magapamunga sa mga bunga ninyo. Dili ta makabalibad sa gisulti ni Ginoong Jesucristo nga ang gingharian ihatag sa usa ka nasod nga niini mamunga sa mga bunga nini. Sa ato pa mga kaigsunan, katong gingharian nga gikuha og ihatag sa usa ka nasod nga mamunga sa mga bunga nini. Ang nasod nga gibalhinan mao gayon ang Philippines. Ay si Jesucristo nagsulti. Did he never read in the scriptures, Bible, the stone which the builders rejected, the same is become the head of the furnace. This is the Lord's doing, and it is marvelous in our eyes. Therefore say I
unto you the kingdom of God shall be taken from you and given to a nation, bringing forth the fruits thereof. Dili ta makabalibat kay si Kristo mismo nagsulti mga kaigsunan. O dili kung kita dili mo to sa pag-ingon ni Kristo nga ang gigharian wa ang gihatag sa kanason. Di wala ta mo to ni Ginoong Kristo mga kaigsunan. Ato lang gigamit ang ngalan ni Kristo aron tuison ang iyang gisulti nga ang gigharian ihatag sa kanason. Ihatag man aning nasura. Tinuod ba nga ang gingharian gihatag aning nasura? Kinahanglan ay balota sa sukod kay kaning kalibutan sukod man eh. Ha? Dili man pwede nga ikaw usa ka panday nga magbuhat kag balay nga wa di sukod. Naa gini sukod. Naa gini sukod. Mao usab ang sukod sa Dios. Kay kaning kalibutan sinukod man eh. Mao ang gani kung imong tan-awon sinukod kadto ang paggawas ni Ginoong Kristo. Sinukod kadto. Kay dili man nimo makita ang sinugdan o asa matapos kung wala kay sukod nga gamito. Naati sukod mga kapatid. Mao nga ang sukod kung ngano nga Pilipinas ang gihatag kinahanglan nay manuta. Atong basahon ang Hosea 6. Tapos sa duha ka adlaw ipahiuli niya ang atong kinabuhi sa ikatulo ka adlaw kita pagabanhaw niya. Sa ato pa kani wala ni anak-anak 1,000 ni ang equivalent ng usa. Kaning yung one day na siya, one day. Kani kay 2 days man na 1,000 to na. Kani 3 days 1,000 to na. Ang usa ka adlaw, usa ka libo man katuig sa tao. Kani sa tao na ni. Kani sa Dios na ni. Sumala sa kasulatan, mga hinigugma, ayaw kamo pagpakabuta sa usa ka butang Tinuod. Nga ang usa ka adlaw sa Dios, mayon sa usa ka libo ka tuig ala sa tao. Nang kitapos man sa duha ka adlaw, ipahiuli niya atong kinabuhi. Imo na yung tan-awon. Tan-awon din na nimo. May kita mo rin ngayon, ang kukuhan. Kana, duha ka adlaw na ato pa duha ka libo tuig. Imo na yung kuhaan sa sukod. Gikan sa sukod. Nga niini, ang sukod niini 490. Muni sukod sa Dios. Ang sukod ba ni sa Dios? Kay mo dinhi gula anang Isayas nga mao kanang Kristo. Muni sukod nang karon gigit pangitaon lang to og asa ang uno ani kinahanglan may balota. Ang uno sa 490 mao gayud ang pagpangulit nila human sa bihaga sa Babylonia. Nahiuli ang Jerusalem unsang negative 457. Sato pa, ang uno niya ay imong danon sa sukod sa duha ka libo ka tuig, dinha nimo isipon. Aron makita nimo ang gingon ni Kristo nga ihatag niya ang gingharian sa usa ka nasod. Atong tan-awon kung tinuod ba nga Pilipinas ang hatagan. 1543.
mao'y pag-abot ni Roy Lopez de Villalobos sa atong nasod nga Pilipinas. O niini ang atong nasod nga Pilipinas na recognize pinaagi sa usa ka hari sa Espanya nga mao si King Philip II. So 1543 mao ni ang sugod nga gibalhinan sa kinaharian. O niini imo na yung tan-awon sa nasod nga gibalhinan o asa karon kay espiritual nga Babylonia kay mubalik man ni. Ha? Mubalik ni Babylonia ha. Mubalik ni Babylonia ha anang nasura. Kay sumala sa kasulatan ang namao kaniadto maugmaaw na himo kaniadto paghimuon man ug walay butang bago ilalom sa adlaw. History repeats itself. Sumala sa kasulatan ang Ecclesiastes 3:15. Sa diha sa kaning panahon o sa malabot pa diha na sa kaning panahon. O ginapangita sa Dios pag-usab kadtong miagi na. Ang miagi mao ang Babylonia nga ang hari sila Nabucodonosor. Pangitaon kini pag-usab diha sa nasod nga gibalhinan o ang atong pagpangita aduna gihapoy sugod. Ang sukod sa pagpangita aning espiritual karon nga Babylonia ang nasod nga gibalhinan kinahanglan mahibaluta sa sukod. Unsa nga sukod atong dan-on? Ang Diyos naay tinudlong panahon nga 2,520 katuig. Muna siya tawag appointed time of God. Asa man punigikan? Kaning appointed time of God na 2,520. Gikan kini. Asa ni gikan? Ha? Asa ni gikan nga 2,520 katuig? Atong basahon ang gingon sa Daniel 12:7. Kay diha nimo makita kanang tinudlong panahon. Aron makita imo ang Babylonia anang nasura. Atong basahon ang gingon ni Daniel 12:7. O nadungog ko ang tao nga nasuluban sa lino nga dito sa ibabaw sa katubigan sa suba. Sa diha nga gibayaw niya ang iyang kamot nga tuo o ang iyang kamot nga wala paingon sa langit o nanumpa tungod kaniya nga nagapuyo sa walay katapusan nga kilim mahitabo sa usa mahitabo sa usa ka panahon mga panahon o tuma sa usa ka panahon. Ang given number 1,260. Kung sa'y given 1,260. Atong basahon kung ang given number 1,260 dosisay sa pinadaya. Ha? Dosisay sa pinadaya kung sa'y isang titire. O ang babae mikalagyo adto sa kamingawan diin may dawit siya nga gitagana kaniya sa Dios diin pagatilugan siya sulod sa usa ka libo duha ka gatos ug kanuman kadlaw. Usa ka libo duha ka gatos kanuman kadlaw. Kani anong number ni siya? Busa, giingon diha, let x equals the number. Let x equals the number. Mao nga atong tan-awon karon nga kanang tinudlong panahon sa Dios nga 2,520 katuig ato karon husayon pinaagi niini tinuod ba nga appointed time of God ni?
Ha? Dara. X plus 2x. Ay, kumama na. Mga panahon, ito pa 2x plus 1 half x equals 1,260. X plus 2x plus 1 half x equals 1,260. Karon, di man ka maka-answer na. Imo na yung danon kung asa ang common denominator. Kay ang common denominator na yan yung makita na ang tubag ana tugma sa gisulti sa Dios. Kani x plus 2x pila 3x plus 1 half x equals 1,260. 3x plus 1 half x pila man? Kani fractional man sa tuba imong dadon Himuon mo ni nga common. Mao nga 2 open quantity 3x plus 1 half x close quantity. Ana? 2 open quantity 1,260 close quantity. Ha? Close quantity. Imo na yung tanawon. Kaya ang common na ni 2 man kato pa maka-multiply na ta. Atong gamiton ang rules algebra na giingon multiply both terms by the least common denominator. Sa to pa usa ni ka termino, usa pud ka termino. Munang multiply both terms by the least common denominator. Ang common denominator is 2. Mao nga 2 times 3 equals 6x plus ilan man x. Oh. Ha? Equals kani 2 times 1,260 pila answer? 2,520. Tato ba x plus 6x plus x 7. Ha? 7x equals 2,520. Na. Karon 2,520. Ani? Narahan gawas na 2,520. Ato na yung i-checking. Kung pila kini usa ka panahon, mga panahon ug tunga sa usa ka panahon. Oh, i-checking na to. 2,520 divided by 7. Oh. Pila man? 25 divided by 7, pila? 3. 3 times 7, 21. Minus, no? 5 minus 1, 4. Zero naman Sato pa, 4 divided by 7 cannot be. So bring down 2. 42 times 42 divided by 7, 6. 6 times 7, 42. Oh. 0. Bring down 0. 0 divided by 7, 0. 0 na siya. Sato pa, ang x, pila ni x? Ana? Ang x, ang usa ka panahon, 360. Mo ni say x na let x equals the number man. So,
Usa ka panahon 360, mga panahon pila man diay? 720. Nantay usa ka sa usa ka panahon pila man sa usa ka panahon? 180. Imong itotal kung gawas ba ang tinudlong panahon ang given number nga 1,260. 0, 8, 9, 10, 8 plus 6 pila? 14. Plus 2. 16. 16. Iriwan. 10. Pila? 11 plus 1? 12. 12. So, 1,260. Migawas ang given number na 1,220 kay ato ng gitsiki. So, ang tinudlong panahon sa Diyos na 2,520 ka tuig, mao ni ang atong gamiton aron na makita nato kanang Babilonia diha sa nasod nga gihatagan. Pagpangita nato, imo dayong i-subtract ang 2,520 unsa man ang atong gamiton kung kanos ni hari ang Babilonia. Ni hari ang Babilonia ni atong 606 nga ang hari sila pagkalusot. Imo man itong kabaliton sa ato pa, imong tumaan na ang 606 aron makita nimo kung kinsa na diha sa nasod ng ibalikan. Pag minus imo, pila man diay? Ani 10 man na, ani 1. 10 minus 6 pila man diay? 4. 1. Ani pila man? Ulam ka dire. Ani 1, ani 15. 15 minus 6 pila man diay? 9. Bring down 1. 1914. Nigawas dinhi sa nasod nga gibalhina ang Babilonia. Nganong Babilonia ni 1914 tungod kay niini niangkon si Brother Felix Isagun Manalo nga siya ang ibong mandaragit. Kung imong tan-awon kanang ibong mandaragit, mao man to ang langgam nga dumanagit gikan sa silangan nga maong Babilonia. Masabot tayo nato dinhi sa nasod nga gibalinan nga ang langgam nga dumanagit mao ang 1914 nga gitukod ni Felix Isagun Manalo. Dili nato sila matamay. Kay sila ang nakaigo sa istorya sa Dios og nini maoy ilhanan nga ang gingharian naa sa Pilipinas pinaagi niini. Kay mubalik man, history repeats itself. Natuman ba ni aming panahon na? Natuman ba ni pinaagi ni Felix Isagun Manalo? Natuman. Kaya ini si Felix Isagun Manalo na siya ang ibong mandaragit. Nga niini, dili usab mutuo sa Diyos sa mga Kristiyano na mao si Kristo. Busa maingon man usab nga niadtong pamanahona, niadtong panahona nga ang hari sa Babilonia nga sila pagkalusor. Dili man usab mutuo sa Diyos sa Jerusalem ug niini dili usab mutuo sa Diyos sa mga Kristiyano. Unsa may kalainan sa Diyos sa Jerusalem sa Diyos sa mga Kristiyano? Ang Diyos sa Jerusalem si Kristo, ang Diyos sa mga Kristiyano si Kristo man usab. Busa kini ay nigawas sa 1914 nga dili mo to nga si Kristo Dios sila ay ang gipasabot sa sumala sa sulti sa Dios nga magdumog sa daotang babae ang napulog na sumay ni Kristo na sila maglaglag kuhaan tantangon sila pagabubuan kuhaan og kakungod kuhaan sila authority na dili na sila maka-preach dinhi sa Pilipinas o ang unod pagkakanon kuhaan na sila kadatuan o pagasunogon pinaagi kalayo mao kini ang kabangis ni Kristo nga tumod niya na sila dili mo tuo nga si Kristo Dios
unsa mga kaigsunan, mintras sayo pa, mintras may oras pa, mintras may panahon pa, pwede pa mo. Ha? Pwede pa mo magbago kung maghinulsol na inaano sa Pilipinas. Unya, Kristiyano man mo. Among magtuan eh. Kristiyano man mo. May dili mo Kristiyano mo ta. Kristiyano man mo. Mintras wala pa mo abot ang gobyerno ni Kristo nga ni ana ay na siya napulong sungay ng mulaglag kaninyo, may panahon pa mo. Ha? May panahon pa mo, mga kaibigan. Muna nga, dili ako maulaw masulti ni mga kisunan. Kay sukod man eh. Dili man eh tinutungo. Kay pinaagi sa sukod. Matultulan nato ang tinuod o unsay istorya sa kalibutan. Maingon man usab na usa ka kung ikaw panday ka sa balay, nahibalo ka sa sukod, mo nga init ang human ana, tinuod yun nga panday ka kay nahibalo ka sa sukod. Diba? Nahibalo ka sa sukod o giunsa. O sa to pa, ini ka human ana, ini ka human sa inyong balay hindi tukod, makita na nimo o unsa kanindot o unsay plastada sa sukod nga imong gigamit nga niya na human ka nimo balay. Pero wa kay sukod, amo na kay nga haligi diri, haligi dito. Oh. Muna nga magka pangyod, dili gyud pareha, no? Muna nga open minded ta. Kung pananglitan na yung mga magsasangyaw nga moabot diha kaninyo, ha? Na yung magsasangyaw nga moabot diha kaninyo, paminawan ninyo. Dili nyo dibatingon diretso. Ha? Dili kay pag-abot diha ninyo, pag ngalan nga lahi siya og kinhuan, dibatingon dayon ninyo. Mao na ang tao nga gisukod nimo ang iyang kahibalo o ang imong ikaw ang tao nga nagbugal-bugal. Usa ka sa tao nga nagbugal-bugal o usa ka sa tao nga nagsukod sa kaalam niya, wa ka mangita sa kamatuoran. Kay imo man dayon paggangon, nag-istorya pag sa paggangon na nimo. Unsa man nimo pagkakita sa kamatuoran kung imo dayon paggangon. Inaanak ng mga kaisunan. No? Nakita nato mga kaisunan ang sukod. Ha? Nakita nato ang sukod sa espiritual nga Babylonia o niini naaday sa Pilipinas ng espiritual nga Babylonia. 1940. Ito po ni Brother Alex Isagon Manalo. Aning 1914, July 27. Karon atong tan-awon ang sukod nga niini kaning napulo ka sumay muhari man sila sulod sa katakna. Ato dayon tan-awon. Kung pila ka nang sa katakna sa Dios. Ha? Kung pila ka nang sa katakna nga niini pahimo sa napulo ka sumay. Ang sukod niya ng mga kaisunan atong tan-awon karon dayon mga kaisunan. Oh? Dara kung imong matan-aw ang sukod sa usa ka takna, kinahanglan mahibaluta. Ha? Nga kaning kalibutan nay gitawag og longitude o latitude. Ana na siya magiging. Ha? Oh. Pananglitan kay kalibutan. Ano itong kalibutan na sa gitawag longitude o latitude? North Pole o South Pole? East o West? Ha?
kani na sa gitawag ko 15 degrees. Ha? Kaning padulong dire, aning lagi sa padulong dira, ang tuyok anak, mo sa usa ka adlaw mga kaigsunan, ang tuyok sa kalibutan, ang tuyok anak, tawag na siya og 24 hours. 24 hours tinituyok anak. Mao nga ang usa ka tuig niya tuyok niya 360. Imo man dahil tanaw. 24 man na. Multiply din mo. 4 times 5 ilan diay? 20. 4 times 1, 4 plus 2, 6. 2 times 5, 10. Okay, 1. 2 times 1, 2. Plus 1. Oh. 3. Ato pa, ang usa ka tuig adunay 360 a year. A year na siya, a year. Muna'y tuyok sa kalibutan. Karon, asa man ko pa dirita. Ang sukod ani, Sorry, mapasok na ani na. Ang sukod ani 360, daw na to ni 360,000 days. Na 360,000 days, i-divide mo na siya sa pilaman. I-divide mo na siya sa 24 oras. Ganun 360,000 days man. Ay sumala sa kasulatan, adunay usa ka adlaw, usa ra ka adlaw, adunay usa ka adlaw nga usa ka tuig, ug adunay usa ka adlaw nga ang katumbas 1,000 pod. Sumala sa kasulatan. Mao nga 360,000 days, i-divide mo na sa 24 oras, pila may answer? 36 divided by 24, pila man? 1. 24. Minus. Pila? 2. Pila ni? 1. Sato pa 12. Divided by 24, cannot be. Bring down ka o 0. 120. Divided by 24, pila man? 5. 5 times 4, 20. Okay, ito. 4 times 1, 4. Plus 2, ilaman. Ito, 4 times 5, 20. Kiri ito. Kiri ito. 4 times 1, 4. Plus 2, 6. 2 times 5, 10. No? 10. Ano din eh? 120. Tama ba? 120? 120. 0. Copy-paste naman nila. So, 0. 0. 0 times 0, 4. 0. 0 divided by 0. Bring down 0. 0 divided by 24. 0. 24. 0. Atau pa 0, pila naman eh? Dalagan mo. Mula sa 0.
0 times 24, 0. Na. Sa ito pa, adunay 15,000. Ha? 15,000. Imo ni siyang i-divide sa tinuig. Ang 15,000, i-divide mo na siya sa tinuig na 360. Pag divide mo na, 15 divided by 360, di man mo ka-divide na, di kan nila, paano nila, dira, muna nga 1,500 divided by 360, ilang diay? 4. 4 times 0, 0, 4 times 6, 24, 4 times 3, 12 plus 1, 4. Oh. No? Tato pa, 0. 10 minus 4, 6. 0 naman na. Tato pa, bring down 0. 600 divided by 360, kilaman, 1. 360. Tato pa, minus 0. Ano 5, 10, 10 minus 6, 4. Ano 5 minus 3, 2. Tato pa, ang usa ka tuig, adunay 41 years, no? 41 years and 240 days. Nagkaroon kayo kaning 240 days, ma-divide pa man ang imo sa binulan. 240 days, divide mo sa 30, ang answer ana, pila man? Ha? 8. 8 times 0, 0. 8 times 3, 24. Mo mas 0. So, ano siya? Days siya, days. Sato pa, ang usa ka tuig sa Dios, ang usa ka tana, 41 years, 8 months and 0 days. 8 months and 0 days. No? Ang usa ka tana sa Diyos, adunay 41 years, 8 months, and 0 days. Muna ang usa ka tana sa Diyos. Nang turong kay kanang usa ka tana sa Diyos, nga 41 years, 8 months, and 0 days, mao kana ang bahinong ay napulo ka sungay, nga mao ang maglaglag sa babae, nga niini mao ang Iglesia ni Cristo. So, 1914, nigawas ang Iglesia ni Cristo nga gipanguluhan ni Felix Isagun Manalo nga niini mao di ay ang spiritual nga Babylonia. Mao di ang spiritual na Nabucodonosor, si Felix Manalo. Mao ni ang laglagon sa napulo ka sumay ni Kristo nga niini pagabubuan uban tumod ang ulo pagatanon uban kadatuan pagasunugon pinagi kalayo kabangis kana ni Kristo ma. No? So karon atong tan-awon kaning napulo ka sumay ni Kristo kinsa man na sila? Kay naghisgot man tang napulo ka sumay ni Kristo, kinsa man na sila? Ha? Kung imong dad-on sa istorya, mga kaigsuonan, adunay pulo ka mga maghuhukom sa Israel. Nga niini ang pulo ka mga maghuhukom, gikan kana ni Otoniel, Aud, Gideon, Tula, Jair, Jipti, Ibsan, Ilon, Abdon, Samson. Pulo ni sila ka mga maghuhukom. Basig makapangutana mo nga, nganong pulo man may 14 man to sila. At to si Huwil o si Apia, dito pwede kayo dawat o hipit. O si Barak o si Dibura, di po to pwede kay babae to. Dito sila pwede. Mo nga, pulo na yun, ka mga maghuhukom na nagbanos-banos dito sa Israel, nga niini ang napulo ka maghuhukom na sila si Otoniel, si Aod,
si Gideon, Tula, Jair, Jipti, Ibsan, Elon, Abdon, Samson, no? Samson. Muna sila ang mga pulo. Anong mga napulo ang mag-uhukom? Maniini, mo kana ang pulo kadato. Nagikan dito sa Borneo. Anong pulo kadato? Mo po ang napulo ang mga mag-uhukom. Ha? Katong pulo kadato nga niabot sa Pilipinas, mo kato ang napulo ang mga maghuhukom sa Israel. Katong napulo ang mga dato nga niani sa Pilipinas, mo kato sila si Dato Puti, si Dato Sumakwil, si Dato Bangkaya, si Dato Dumangsil, si Dato Dumalugdug, si Dato Kaiburong, si Dato Dumangsul, si Dato Lubay, si Dato Kaluhinog, si Dato Valenzuela. Muto ang pulo ka mga dato no, nga mianhi sa Pilipinas gikan sa Borneo. O kaning napulo ka dato, ha? Kaning napulo ka dato ka dito sa Pilipinas. Sila kaning napulo kasungay. Apan kaning napulo ka dato wala na kani. Sa to pagkanto mga espiritu nila, mubalik ihapon to sila diha sa samakan sa mga inahan. Ug katong napulo ka dato nga niini mubalik sila karon nga niini pagbalikan ni Kristo, mubalik na sila. Ay di man pwede nga di ko na sila mubalik. Anong pulo? Kay nahisulang man ka lang ng pulo kasungay ulag lang pa namin babae, mga mubalik na sila. Ha? So, wala na to sila, si Dato Puti, wala na to sila. Apan mubalik man na sila. Iimo man ang napulo, ang sungay, imong nakita mga napulo kahari. Kamu hari sulod sa saktak na kauban sa mapintas na mananap. Sa to pa, mga kaigsunan, anak day napulo, mabalik, ato nang makita, inigabot sa gobyerno sa Diyos. Kaya ang ato lang nagong na magtutudlo ang makahibalo, ang nakahibalo aning tanan. Ha? Ug unsay dagan sa istorya sa kalibutan, siya lang ang nakahibalo. Busa ato nang makita, inigabot sa gobyerno sa Diyos, nga ang gobyerno sa Diyos mubarog na. Unsaon ang pagbarog sa gobyerno sa Diyos kung kamo nga naa karon sa pagtulunan ang inyong pagtulunan nga wala among masayod sa kamutuoran, unsaon na ninyo o pag-contribute, unsaon ninyo paghatag nga si Kristo muhari sa inyong kasing-kasing kung dili mo mutabang sa pagsinggit nga ning gobyerno sa Diyos nga muhari si Kristo sa kalibutan diya sa nasod kayong balinan. Kung dili mo mutabang ani mga kaigsunan, kamong mga Kristiyanos, kamong mga Pilipino, kung dili mo mutabang niini, muna iingon mga kaigsunan. Bisag na ano sa Pilipinas, bisag Pilipino mo, kung once nga dili mo mudawat ni Kristo nga Diyos, matuman ang inyong nga ang mga anak sa gingharian mag-aabugon ngadto sa lubang panginitan kung dili mo mutuo nga si Kristo Diyos. Ha? Inana na mga kaigsunan, mga ang sukod ani nga si Kristo muhari na ay sukod mo tong 490 mo nga atong sukod nga 2000 negative 457 kuhaan na ito na niya 1543 ang sukod anak ang 490 muni imo ang sulbaron kung ganos ang magsugod ang gobyerno ni Kristo nga magsugod anang tuiga. Mo nga ang gobyerno sa Dios magsugod na siya 2033 dinini siya muni siya tatapusan sa 490. Mao nga pagka 2034 mao na siya ang uno
makita ang pintada na po kung kani nga babae nga mga iglesia ni Kristo karon nga laglagon ang magpulo kasungay ni Kristo ato na dayon ang makita. Abangan na ninyo mga kaibigan. Og niini mga kaigsunan dili nato malamangan ang Dios. Dili nato pwede na mubirtik ka sa Dios. Ha? Kung unsay nang sulat sa balang kasulatan, kinahanglan mao gid ang atong isinggit sa mga katawhan. Ha? Ako ning gibalik ninyo mga kaigsunan. Ayawat na lang nga makasabot mo sa istorya sa Dios dinhi sa kalibutan. Pinaano mo din sa Pilipinas. Wa man mo dito sa Babylonia. Anong wala man mo dito kanang Iraq? Anong wala man mo dito karon? Ano yung to ani? Anong wala naman mo dito? Kay ang nasod na himong biniyaan sa walay katapusan. Mao gibiyaan kadto sa Dios aron nga matuman dayon nga ang harian ihatag sa usa. Inana na mga kaibigan. Mao nga dili ako maulaw, sulti kaninyo nga karon, karon nga panahon na doon na kaayo. Doon na kaayo nga moabot na ang gobyerno sa Dios nga manukad sa atong nasod, particularly sa usa kabalaang syudad nga maugayod ang dapitan kay mauna ang nakaigo sa istorya sa Dios. Ang dapitan mao ang nakaigo sa istorya. Kundiin ang Dios nagpuyo. Kay nahibalo man ta na ang ginarian yata sa kanasod ng mga Pilipinas, imo din panitaon og asa anang sulod anang nasurat. Pagitaon na nimo og asa ang Dios nagpuyo diha. Aron na mahibalo ka, aron na mapangita dayon nimo kung asa na aron nagpuyo. Diba, sumala sa kasulatan, apan mo yun ang pagpangita ang nangyari o ang pagkamatarong, o ang tanang butang igalugar ka ninyo. Sato pa ipapangita ang nangyarian. Kaya ang nangyarian, mayroong pangita o hindi, wak na makita. Sa tanan karon wak na makita ang nangyarian. Ilang isulat sa dingding, sa ilang sakinan, sa bisan asa, isulat nila sa keepers sa kingdom of God. Unya wak, may balong asa ng kingdom of God, asa ng nangyarian sa Diyos karon. Kaya ang muna sa mga tao, lagpas man sa bitunan kung ano ito ang ginharian sa Diyos. Dili mo na mga kaisunan. Sa pagpangita mo sa ginharian, kinahanglan, musubay ka sa sukod. Musubay ka sa script na nagsulti sa Diyos. Aron na makita mo ng ginharian o diha ang naa sa ginharian ng pagkamataro. Kinana mga kaisunan. Apan mga kaisunan, nag-prepare naman ang ato ison nga ikalima, no? Sardonyx precious stone. Inyong mabati, unya dapit. Nga, ini iyang ipahayag kaninyo ang mga butang. Nga, amo na po ipahayag diha kaninyo. Kung ini, amo na ginigilidyo. Nga, diha inyong mabati dinhi sa live, sa Facebook, o sa radyo. No? Every Saturday, sugod sa alas 7 sa buntag hangtod sa alas 9 sa buntag hapon. O sa alas 9 sa buntag, sugod po ng atong panimbahon dinhi sa Tabernakol, Lawaan, Barangay Banunong, Dapitan, Spring City. Sa ngalan sa among labang magtutudlo, Supreme Divine Master Pope Ginito Giabo, daghang salamat sa imong gihatag nga gamay nga kaalam nga niini among nabatunan ug among gisinggit dinhi sa live, sa radyo o sa uban pa nga aron nga kami makatabang sa inyong bulaton sa pagpahibalo sa mga katawhan nga niini sila karon nabilanggo o diha naa sila sa kangit-ngit nga pagtulog. Dinhi na kutob ug salamat sa inyong pagpaminaw. Ini ang inyong igsoon nga ikatulo kapitan Calcedony Precious Stone toward the Kingdom of Praise. Nini yung igsoon gate number 3 Cardinal Benito Janong Bilisa. Kung mayong buntag, dagang sa